Gisaulog karong adlaw ang memorial ni San Alfonso Maria de Ligore, obispo ug doktor sa simbahan, ang founder sa Redemptorist Congregation. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab ko nimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan ug bag-ong mga panig-ingnan sa mga birtud. Itugot nga diha sa pagkamakugiho ni San Alfonso Maria alang sa kaluwasan sa mga tao, makasunod kami sa iyang mga lakang aron makadangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Levitico. Ang Ginoo miingon kang Moises, mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Ginoo, aron sa ulugon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom sumala sa gisugo sa Ginoo. Ang ikanapulog upat ka adlaw sa unang bulan mao ang pangilin sa pagpasaylo. Ug ang ikanapulog lima ka adlaw sa maog gihapong bulan mao ang pangilin sa pan nga walay patubo. Sulod sa 7 ka adlaw kinahanglan nga ang kanon ninyo mao ang pan nga walay patubo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw. Ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Matag adlaw sulod sa 7 ka adlaw maghalad kamo og halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ang ikapitong adlaw mao ang adlaw sa balaang panagtigom. Busa ayaw kamo pagtrabaho bisan unsa. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelyeta, inig-abot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo ug makaani na kamo sa abot niini. Dada sa pari ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot ug iwarawara niya kini sa atubangan sa Ginoo aron kahimut-an kamo sa Ginoo. Buhaton kini sa pari sa pagkasunod adlaw tapos sa adlaw nga igpapahulay. Gikan sa adlaw nga maoy pagdala ninyo sa binangang uhay nga halad nga gibayaw, ang adlaw sunod sa adlaw nga igpapahulay, mag-ihap kamog 7 ka semana. Ang adlaw human matapos ang ikapitong semana, mao ang ikanapulog 5 ka adlaw. Ug niining adlawa, ihalad ninyo ang bag-ong halad nga kalanon ngadto sa Ginoo. Ang ikanapulong adlaw, niining bulana nga mao ang ikapitong bulan, mao ang adlaw sa pagpapa sa sala sa panahon kini nga himuon ninyo ang balaang panagtigom. Pagpuasa kamo o paghalad kamog halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sultihi ang mga Israelita, ang ikanapulog 5 ka adlaw niining ikapitong bulan, mao ang pangilin sa maong balong-balong pahinungod sa Ginoo. Mulungtad kinig 7 ka adlaw. Sa unang adlaw, himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom
ug ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Sulod sa 7 ka adlaw, paghalad kamo og mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ug sa 8 adlaw, paghimo kamo og balaang panagtigom. Ug paghalad kamo og mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sanglit balaan man kini nga panagtigom, ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Mao kini ang mga pangilin nga gitagal sa Ginoo ug gikinahanglan imantala ninyo nga maoy mga panahon sa balaang panagtigom. Ug sa paghalad ngadto sa Ginoo ug mga halad nga sunugon, mga halad nga mananap, mga halad nga kalanon, mga halad nga ilimnon, ug uban pang mga halad, ang matag usa niini ihalad sa gitagal nga adlaw niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiting nga malipayon ang Diyos nga atong hinabang. Awiting nga malipayon ng Diyos nga atong hinabang. Paghuni kamo ug patinguga ang piyang-piyang, ang mananoy nga alpa ug ang lira. Patingugang trumpeta sa bag-ong buwan, sa takdul sa tuong solemne nga piyesta. Awiting nga malipayon ng Diyos nga atong hinabang. Kay maoy usa kabalaod sa Israel, usa ka kasuguan sa Dios ni Hakot, nga naghimo niini nga usa ka balaod alang kang Jose. Sa iyang pagula gikan sa yuta sa Ehipto. Awiting nga malipayon ng Diyos nga atong hinabang. Nga walay laing Diyos diha kaninyo, ni magsimba kamo sa bisan unsang langyaw nga Diyos. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Diyos, nga nag-una kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Awiting nga malipayon ang Diyos nga atong hinabang. Alleluia, Alleluia, wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa pinimo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyaw nikaw, O Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa laing ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana nangutana sila. Ugon sa may kasulti nato bahin sa iyang mga milagro. Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Ug tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Atong ipangutana sa atong kaugalingon kung kinsa man si Jesus alang kanato. Sa adlaw nga kita gibunyagan, giingnanta nga ikaw miambit ni Jesus nga pari, hari o propeta. Kung hari, mao kini ang pagpangalagad, mao kini ang pagkamanggihatagon sa Dios sa iyang katawhan. Sama nga ang usa ka hari, mao'y tighatag sa mga maayong butang alang sa iyang ginsakpan. O si Jesus pare, tungod kay siya naghalad sa sakripisyo sa iyang kaugalingon dito sa krus, siya nagluwas kanato, nagsakripisyo para kanato. Ug ang ikatulo, si Jesus propeta, siya magtutudlo, naghatag nato sa mga pulong nga maghatod nato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kamatuuran ang iyang itudlo o kinahanglan nga sa iyang pagkapropeta, sa iyang pagkamagtutudlo, abli kitang mudawat sa iyang pagtulunan. Dili ba usahay inigsugod sa misa, mag-awit kita sa Dios nun nga magtutudlo ug miingon kita sa maong awit, Dios nung magtutudlo, ania kami karon binuksan ang kasing-kasing sa imong mga pulong. Mga igsuon, usahay, dili nato madawat kining pagka magtutudlo sa Dios. Sayon kayong dawaton ang Dios nga tighatag og mga panalangin. Sayon kaayo dawaton kay kita may makabintaha. Ang Dios muhatag nato sa tanang grasya, tanang gasa nga buot nato madawat, gikan maning tanang panalangin sa Dios. Ug kita malipay kaayo kung ang Dios ngari ka nato, siya mao ang maghahatag sa daghang butang. Kalipay usab nato nga si Jesus nagsakripisyo aron ta maluwas. Tiyaw mo kana ang Dios mismo nagpakamatay sa krus aron nga kita maluwas. Wala gyud tay problema kung si Jesus hari o kung si Jesus pari. Pero kung si Jesus propeta, usahay mataligam-an ni nato mga igsuon. Hinawtunta nga kining Ebanghelyo pahinumdom natong tanan nga si Jesus baya propeta pod magtutudlo. Ug kay lagi magtutudlo, siya ang hatag nato sa mga kamatuoran, mga pulong sa Ebanghelyo nga kung atong puy-an, maghatod sa tiunay nga kabulahanan, sugod dinhi sa yuta, hangtod nga kita moabot sa langit. Kamatuoran ang iyang gitudlo. Ugunta, dili ta sama nining mga tao sa Nazareth nga gibasa sa Ebanghelyo karon. Ganahan sila nga si Jesus, tingkimo ragyog milagro. Ganahan sila nga si Jesus, mo salida sa iyang pagkagamhanan, maghimog katingalahang butang aron sila malingaw, mahangangha, magtanaw, mubilib sila,
sa kagamhanan ni Kristo. Apan kung si Jesus manudlo sa kamatuuran, dili sila andam. Mao nga ni komentaryo gyud si Jesus, pastilan mingon siya, ang usa ka propeta dili gayo di ay dawaton sa iyang kaugalingon nga lungsod. Ang kaugalingon natong lungsod mudawat lang kun ang Dios tighimog milagro, tighatag og grasya og panalangin. Apan kun muhatag og pagtulunan, dili di ay ta abli mo dawat, dili di ay ta abli nga mamati og mupatalinghog sa iyang mga pulong. Hinahutun ta mga igsuon, dawato nato ang pagkapropeta ni Jesus, ang iyahang pagka-Dios nun nga magtutudlo. Andam ta nga kurhian sa atong mga sayop, pahinumduman sa atong mga kakulangan, ug tudluan sa husto ug matarong. Manindog kita. Gisalikway si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan, diha sa pagtuo gidawat nato siya nga atong Ginoo ug magtutudlo. Muingon kita, Jesus patalinghugi kami. Jesus, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, madasigon nga magmantala sa pulong sa Dios, ug puy-an nila kini uban ang hugot nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Jesus patalinghugi kami. Nga malig-on kita aron uban ang kasibot ug sa walay kahadlok, isangyaw nato ang mensahe sa ebanghelyo diha sa atong panimalay ug mga kasilinganan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus patalinghugi kami. Nga ang mga misyonero magmapailubon ug dili makawadag kadasig sa ilang pagsabod sa mensahe sa Dios ngadto sa dili maabi-abihong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo. Jesus patalinghugi kami. Nga ang mga ginikanan sa badlungong mga anak, sila nga nag-atiman sa mga idaran, ug ang tanan nga nanag-antos sa panimalay o sa mga tambalanan sa hilom, magasaksi sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Jesus patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus patalinghugi kami. Nga ang Dios mohupay kanila, nga na nagsubo og nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma, magampo kita sa Ginoo. Jesus patalinghugi kami. Langit nung Amahan, masaligon kaming nagsangpit kanimo aron imong dunggon ang mga pagampo sa imong katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Kung sa'y igasakong kanimo, tungod sa imong kahayon, giluwas mo ako gikan sa sala, o kanunay imong gipakita sa kayo ngaway sukong sa kayo ngaway sukong. Mga igsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton tayo sa Ginoong Jesu-Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa bayag pagmay siyang ngalan, alang usab sa akong ngabaslanan o sa tibugyang santos nga simbahan. Ginoo,
Inita ang among kasing-kasing sa kalayo nga langit nun sa Espiritu Santo, nga mitugot kang San Alfonso Maria sa pagsaulog ni ining Eucharistia, ug pinaagi ni ining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon, nga usa ka santos nga gasa, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayong mo rin Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, hangay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Alfonso Maria de Ligore. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ubusa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Naigunang nagapanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasangyaw kami sa imong kamatayon, ng namantala sa imong pagkabanhaw. Ginoong Hesus, umari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang o mualagad kanimo. Himua, nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo nga tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Poderoso sa Dios nga sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan.
ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.